Hello, good evening everyone. Hello, good evening everyone. Welcome to our daily devotional. Today is February 14, 2025 ug karon ang celebrate ang Hearts Day. So, happy Hearts Day. So, karon ika day 15 sa ato ang devotional. So, ang ato ang topic is about trusting God. So, ang word na sa Proverbs chapter 3 verse 5 nga nag-ingon, trust in the Lord with all your heart and do not lean on your own understanding. So, let us pray. Father God in heaven, Lord, we honor your name. We glorify you, Lord God. Ikaw ang among Ginoo, Lord God, maghari ka, Lord God, sa among kinabuhi. Tabangi kami, Lord, nga ikaw ang among pagkasundon kanunay sa among kinabuhi. Lord, wala kami mahimong gula ikaw. Pasalua kami, Lord, sa among mga kalapasan, sa among mga sala, sa among mga nahimo, Lord God, nga wala makahatag og kalipay sa imong ngalan. Tanggala, Lord, whatever man nga mga babag, Lord God, nga dili kami makadayeg, makaampo. Diha kanimo, Lord God. Bag-oha, Lord God, ang amo ang kinabuhi, bag-oha mong kasing-kasing ug among hunahuna, Lord God, nga mahimong sama kang Kristo, Lord God. Kay mao kini imong kabubuton dinhi kanamo, Lord. Salamat, Lord God. Niini nga higayon, Lord God, kami makatuon sa imong pulong ug maka-share, Lord God, sa ubang mga tao, Lord God, nga nanginhanglan sa imong pulong, Lord God, ug mensahe, Lord God, nga makahatag og kabag-uhan, paglaom, gugma ug kaluwasan. Salamat, Lord, ang isali diha kanimo kini nga buluhaton, Lord God. Puna kami, Lord God, sa imong balaang espiritu, sa imong kaalam, Lord God, aron kami makasabot, Lord, sa imong mensahe. Ablihi ang matag usa, Lord God, ng mga kasing-kasing nga madawat sa imong pulong. Gamita kami, Lord God, nga mahimong instrumento, Lord God, sa imong gugma sa matag usa. Dalaygon ka, Lord, tanang dungog himayag mga pagdayeg kanimo lamang amahan nga naa sa langit. Kining tanan, Lord, among giampo ug gipasalamatan sa pangalan ni Jesus. Amen. Again, may gabi, trusting God. Salig sa Ginoo. So, ingon sa ato ang pulong atong gibasa. Kung sa Bisaya pa, salig sa Ginoo sa bug-os mo, kasing-kasing. Ayaw gayud pagsalig sa imong kaalam. So, napay sumpay ana, hinumdumi. So, ingon diri sa sumpay, hinumdumi siya sa tanan mong buhaton og tultulan kaniya sa matarong nga dalan. So, trust in the Lord with all your heart and do not lean on your own understanding. In all your ways, acknowledge Him and He will direct your path straight. So, kining a verse, Proverbs chapter 3 verse 5 to 6 is mao ni siya ang pinakaunang nga verse nga akong gikuptan na nag-share ni ani nga verse katong nag-eskwela pa ko during high school. So ug mao kini akong gidumdum ug hangtod karon ako naga dumdum gihapon ni ani nga dili ako makalimot nga sa Ginoo ang ato ang pagsalig, dili sa ato ang kaugalingon. So, ingon man ta bright man ta, naatay kahibalo, but ang tanan gikan sa Ginoo. So, ang Ginoo gayud maghatag og kaalam. So, lahi ang kaalam sa tao with the wisdom of man, ug lahi pod ang kaalam gikan sa Ginoo. So, sometimes things happen that we simply don't understand. So maybe something didn't work out quite the way you thought it would. Or maybe God wants you to do something that might seem crazy. But one thing is certain, you can always trust His love for you. The children of Israel sure thought God was crazy when He told them to move into the promised land. There were giants and scary people everywhere. But once they all decided to trust God and obey Him, God did exactly what He said He would. He will do the same for you. So, gusto sa Ginoo nga, doon natay pagsalig yun sa iya. 100% nga pagsalig.
Kay sa panahon pa, kadtong panahon pa sa nilang Moses, sa panahon pa ni Moses, di ba, gikan sila sa Egypt, padulong sila sa Promised Land. Og ang Ginoo, nagpromise sa ilaha nga dili gud sila biyaan ni pasagdan. Og dire daghan og mga nahimong galamiton sa Ginoo nga mahimong speaker nga maghatod og mga mensahe sa mga katawhan nga salig gayud sa Ginoo. Musalig ta sa Ginoo, iya gayong padag-on. So sa panahon ni Moses, ang mga tao na ipagsalig sa Ginoo pero usahay makuan sila kanang mabalik sila nga maghimo sila ilahang Dios og mosalig sa ilang kaugalingon. So mao na nga sa mga panahon nga naay wala mituman sa Ginoo. Ang Ginoo ra ba dili gyud na kanang malimbungan tungod kay ang Ginoo maski unsa ato ang gihunahuna kahibalo ang Ginoo. Wala pa gani nato gihunahuna o gibuhat kay wala na daan ang Ginoo sa ato ang mga. God knows the condition of our hearts. So wala gyud tay may tago sa Ginoo. Mao nang let's be honest with God. So let's be honest with God. So ingon diri sa tong pulong karon nagpahinumdom ang Ginoo nga musalig ta sa iya dili sa ato ang kaugalingong intellect o galingon natong kusog tungod kay usara na ka kuan sa Ginoo. Ang atong kinabuhi diri sa kalibutan mubura. Mao nang wala ta kay balo sa umaabot, wala ta makabalo sa in the next few hours, in the next days ato ang kinabuhi. Mao na nga if we have faith in God, so padak-a ka nang pagtuo. Salig sa Ginoo. Huwag isurrender, una gyud sa tanan, isurrender na to ato ang kinabuhi sa Ginoo. Mao na nga una pod nga if we realize unsa nato kanid ang Ginoo sa ato ang kinabuhi. Mao na nga if we realize nga unsa ang gugma sa Ginoo nga iyang gihatag si Jesus to save us from our sins. So mao kini nga dili ba ta makasalig sa promise sa Ginoo? Iya nagong anak iyang gihatag sa atoa to save us. So mao kini nga ang Ginoo nag-remind kanato salig sa iya with all our heart. So with all our heart dili lamang 99% kundi 100% kanang ngayon nga with all our heart. So kanunay nga atong hunahunaon ng Ginoo, imposible man na. So ang ato ang pagtuo sa Ginoo kanang mosunod ta sa iyahang pulong og atong kinabuhi matag adlaw. So dili nga mingon ta nga Domingo ra ko mahimong buotan. Domingo ra ko mahimong mutuman sa Ginoo. Kun dili matag adlaw. Our journey with God is a daily life of surrender to God. Nganong kinahanglan mo ta mo surrender diha sa Ginoo tungod kay wala gayud tay mahimo kung wala ang Ginoo. God is still God without us. But we are nothing without God. So salig sa Ginoo. So dili is ato ang kagalingon. So kung kulangan pa ganito sa pagsalig sa Ginoo, ato ka ng pangayoon in prayer. So daghang plano, daghan og mga promises ang Ginoo nga iyang gihatag kanato. So ang Ginoo, nag-ingon ang Ginoo sa iyang pulong sama ra pud kini nga giingon sa Ginoo kanato. So kaning pulong iyang gihatag si Jesus, iya kining isa na pag-abot ni Jesus, daghan og balaod ang mga Israelita, daghang balaod. Ningon nay nangutana nga mga unsa man gyud ang greatest commandment. Sa tanang mga balaod, unsa man gyud ang greatest commandment. So mao ni kini summarize into 2
greatest commandment. So unsa man kini? So mao kini ang to love God with all our heart, soul, mind, and strength, and to love our neighbor as we love ourselves. So, diha magikan tong mga Ten Commandments. So, i-summarize ni Jesus. Og si Jesus, iyahang gi fulfill og insakto. Iyahang gi, karabitang gi, kung kuan pag-implement ni insakto kung unsa ang mga balaod. Unsa sa insaktong pamaagi nga makashimo ta sa pagsunod sa balaod sa Ginoo. So, mao kini ang ato ang sugo sa Ginoo kanato. To love Him with all our heart. So, dili ta makahigugma sa Ginoo kung wala tay pagtuo. Ug dili po ta makatuo sa Ginoo kung kulang ato ang pagsalig sa iya. So, mao na nga if we really doubt, if we really have doubt sa ato ang pagtuo diha sa Ginoo, be honest with God. So, mo ni, it's between you and God. So, ako, igo ko maka-share sa pulong sa Ginoo because I have experienced how God transformed me into a better person. So, kaniadto ang ako ang pagtuo wala sa Ginoo, mao na naka-realize ko nga wala day ko nagtuo gid. Kuha lang ako pagtuo sa Ginoo. Kung dili na sa tao. So, mao ni nga atong i-shift ang ato ang pagtuo diha sa Ginoo. Mao na nga kung okay ang atong relasyon diha sa Ginoo, vertical relationship with God, okay po ang ato ang relasyon diha sa ato ang atong horizontal nga relasyon, mao na ato ang mga tao nga nasa atong palibot. Tungod kay if we honor God and we obey God, the favor of man and God will be upon us. So, unsa man nga mga pabor kay ingon man diri sa Proverbs chapter 3 gyapon ni siya naingon nga kung misig gani kuan kanay tambag ni siya sa kanato. Proverbs chapter 3 or panultihon sa Bisaya pa. Ingon dinhi, anak, ayaw kalimti ang gitudlo ko kanimo, hinumdumi kini kanunay ang ipabuhat ko kanimo, makahatag kanimo taas ug mauswagong kinabuhi ang akong gitudlo kanimo. Ayaw gayud isalikway ang pagkabuutan o pagkamatinumanon. Ikwintas kini sa imong liog o isulat sa imong kasing-kasing. So meaning, kada adlaw ato kining ikinabuhi. Dumdumon na ito matag adlaw. Kung buhaton mo kini, malipay kanimo ang Ginoo ug ang mga tao. So the favor of God and the favor of man will be with you. O makabaton kag maayong panabot. So, the understanding. So, muna nga, sa ato ang prayer, let's pray for wisdom, knowledge, and understanding. Because, kung ang Ginoo na ganin ang muhatag sa iyang kaalam sa ato, mahan ay gayot ang ato ang kinabuhi. So, dili man sa ingon nga, wa tay problema, naagya po na yung mga challenges, mga trials ato ang kinabuhi because God is always testing us. So, kung ligon ba ta, kung sa mga pagsulay, kung mulahutay ba ta sa itong pagtuo, kaya ang mulahutay, maoy mudaog. Kaya nga pa ni Pablo nga, ang mulahutay sa dagan. Muraga ni siya lumba sa dagan ang mulahutay maoy mudaog. So, kani ato ang pagtuo kang Kristo, dili ni siya pa kanang competition kundi pala hutayay kinsa tong kung sa kuan pa dagan pa nga pila ka murag marathon, di ba? Ang marathon dili man na siya pag kinsa tong mulahutay sa pagtuo diha sa Ginoo maoy mudaog. Kaya ang mulahutay mo na siyang nahimo na siyang strong nga kabalo na siya kung unsa ang iyang dapat saligan. Mao na akong ato ang saligan ng Ginoo gayud. Muna nga saay sa mga ato ang pagtuo diha sa Ginoo, gisulayan ta kay i-test ang ato ang pagtuo sa Ginoo kung tinuod ba kayod kini. Kung dili ba kini patay nga pagtuo kay ang buhi nga pagtuo
aduna gyud ni bunga, maayong bunga nga maoy makit-an sa ubang mga tawo kanato nga makaingon sila nga aduna gyud tay Ginoo. So mao kini ang bunga adunay kabaguhan sa ato ang kinabuhi. Kung kaniadto nga wala pa ta sa Ginoo nakaila ang ato ang kinabuhi naa sa kangit-ngit, meaning naa sa kasalanan. So mao na nga dili gyud ta maingon nga wa tay sala tungod kay ang pulong sa Ginoo tinuod. Mao kini nga sa ako ang gi-share sa una, let the word of God be our standard of living. Kay kung wala tay gi-acknowledge nga standard of living, sama ra pud na sa usa ka professional nga adunay guidelines nga ginasunod. So kita pod as Christian, as followers of Christ, as committed followers of Christ, we also have guidelines on how to be successful in this life. So mao kini ang pulong sa Ginoo. So the word of God will give us success. Success nga dili sa standard diri sa kalibutan kundi success according to the standard of God. So trust God with all our heart. So dili ta makahimo niini with our own strength but with the help of God. So ang tanan gayud nga mga gipahimo sa Ginoo dili nato kini mahimo kung ato rang kaugalingon atong gisaligan. Kinahanglan nato ang Ginoo kanunay, matag adlaw, matag minuto, matag segundo. Tungod kay ang kaaway dili mo undang pag bitik-bitik nato. 24/7 ang kaaway o kita po dapat 24/7 punta sa ato ang pagtuo sa Ginoo. So mao kini ang nag-remind ka nato karong gabi una nga mosalig ta gayud sa Ginoo. Diha nato ibutang atong pagsalig sa Ginoo dili sa tao. Kay ang tao mo disappoint sa ato Pero ang Ginoo ang Ginoo is a promise keeper. So dili lamang ta mo kuan kung unsa ang tao kay ang tao dili man gyud na mosunod usahay. Dili kita dili ta mosunod daghan tag mga kuan pa mga alibis. So mo na nga atong ibutang atong pagsalig sa Ginoo dili sa tao. So kining tanan pinaagi sa grasya sa Ginoo ug ang tanan dungog kaniya. To God be all the glory. So let us pray. Father God in heaven, Lord, we thank you, Lord God, for your word. We thank you, Lord God, for reminding us, Lord God, nga among pagsalig, Lord, among ibutang diha kanimo dili sa among kaugalingon or sa mga tao, Lord God. Salamat, Lord God, tabangi kami, Lord God, nga imo pang dako taason, Lord God, among pagsalig diha kanimo, Lord God, nga sa mga panahon, sa mga pagsulay, dili kami basta-basta matumba. Tabangi kami, Lord God, kay wala kami mahimong gula ikaw. Tabangi kami, Lord, to fulfill among matuman ang imong mga kasuguan, Lord God. Nga mahimo kaming mahigugmaon kanimo, Lord God, og sa mga tao. Lord, salamat, Lord God, sa imong pag-uban ka na gikan sa pagsugod hangtod sa pagtapos. Ug sa mga naminaw ni ini nga pulong, Lord, nga mensahe, Lord, ikaw ang Ginoo, Lord God, nga mo'y magapalambo kanila sa ilang pagtuog, pagsalig diha kanimo. Gamita sila, Lord God, to advance your kingdom. Og aron daghan pa, Lord God, ang makaila nga si Jesus ang Ginoo nga angay saligan. Kay siya man ang buhi, Lord. Buhi nga pulong nga maoy makahatag og paglaom kung asa man kami padulong, Lord God. Salamat, Lord God, ikaw ang Ginoo, Lord God, nga magatabon ka namo samtang kami mamahulay karong gabi una. I-restore, Lord God, ang amo ang health, amo ang strength, Lord, ug ang among spirito, Lord God. Nga kami matulog, Lord God, with peace,
og imo kaming pukawon ug mapuhon ugma nga puno sa kalipay ug paglaom nga kaming nyaning kamot sa pagtuman sa imong kabubuton. Salamat Lord. Among isalig diha kanimo kining gabi Lord God. Tanang dungog himaya ug mga pagdayeg kanimo lamang amahan nga naa sa langit kining tanan Lord among giangkod. Pasalamatan sa pangalan ni Jesus. Amen. Maayong gabi. Ingon pa Happy Hearts Day, but let's celebrate God's love every day. So ang gugma sa Ginoo dili lamang na karon lamang na i-celebrate kun dili sa tanang panahon. So love everyone. So God is love and God loves last forever. So good night, God bless, and see you tomorrow. Bye. Heart lang.